Ang pagtanom sa lakatan, dali lang na siya nato buhaton. Pero kung sa aton ng pag-atiman, diha gayud lisod nato na buhaton. Kaya nga atong tanom dili na siya mulambo kung dili nato na siya mahinluan. Dili na siya mumungag dagko kung ang iyang area hugaw kaayo. Mo nang kita isip mag-uuma ato gayong paningkamutan ng atong mga tanom atong matiman. Ang mag-uuma nagpabilin gihapon kitang kabos ug pobre. Ang atong pinakadakong problema gayod ang atong pagkaon. Mo gayon na atong paningkamutan na makuha nato na siya. Isip isa ka mag-uuma ang atong mabuhat niya na mananom gayud kita sa atong mga kayutaan para matagaan nato og solusyon o kasulbaran ang atong gutom o pagkaon. Kay kana galing mga dagko ng mga negosyante sama ni Ramon Ang sa usa ka semana siguro murag hudton pa niya nagtrabaho. Pero kita tagal lang nato nag-unom kaadlaw ang atong pagtrabaho. Si Vice ganda, adlaw-adlaw siguro na pumadto sa iyang trabaho pero ang showtime unom ra man kaadlaw mo nang unom ra siguro kaadlaw ang iyang pagtrabaho ni ana. Kitang mga maguma mukayod kita buhaton naton na sa isa ka semana unom ta kaadlaw mo ari mag-alagad sa atong mga kayutaan magtanom kay aron ang atong problema sa pagkaon atong masolbat.
Sa una ang akong gitanom diri pinya, human sa pagtubo murag dili maayo, mo nang ang bunga gagmay, mo nang wala ta makakita dinhi, gamay lang atong income sa atong pinya kay tungod kay dili maayo. Mo nang nakadesisyon ko dayon na akong tamnan na lang siya og kanang saging na lakatan. Mo nang karon ubay-ubay na ang atong lakatan na atong natanom, mo nang atong hiluan karon manapot tay mga saging na karnaba. Mo nang ato gihapon na siyang obserbahan kung nindot ba kung maayo ba ang atong tubo sa mga tanom na lakatan o karnaba. Ang atong pinya ato natanggalon diri para magsagingan na ang atong tanom diri guys. Una human nata paghinlo sa atong mga palibot sa saging na lakatan. Nahuman ra gyud nato nindot tan-awon kung atong mga tanom na hinloan na. Mo na isa sa atong trabaho na mag-uuma na motanom, magatiman sa atong mga tanom. Kung hunahunahon guys, lisod gayud ang mag-uuma kay tungod walay maayong programa sa gobyerno na direkta na makabenepisyo ta. Na may mga programa pero dugay ug wala gayon maimplementar og maayo para sa atong mga mag-uuma. Munang kita hagit sa atong mga kaugalingon, dili na ta maghulat og tabang sa gobyerno kundi mulihok na ta mismo. Labi na kadtong naay mga yuta. Ayaw pasagdi ang inyong mga yuta kung naglisod ka tamni og amumaha ang yuta kay kana ana agayoy kitay mapaabot. Kay sa ato lamang guys o kaning akong gibuhat karon guys, kadali na panahon na akong gitamnan niglakatan, tubo na siya ug naagayoy kitay nakita na maayo ang atong gitanom. Ipadayon nato ni ang atong mga paningkamot para sa atong kaugmaon guys. Kaya ang atong pinakadakong problema ang pagkaon, di ba? Pagkaon gayud ang atong problema sa tibuok kalibutan. Kung dili ta mag-uma unsa pa may atong kanon. Munang mulihok ta karon para natay mapaabot sa sakto na panahon na naatay makaon. God bless.